Itong espesyal nga bisita nga mausap ang atong spiritual director, gibisita gyud ta dinhi dining atong gihimo nga grand market preaching. So atong i-welcome ang atong spiritual director, Reverend Father Darwin Kitgano. Palapakan nato Ginoo. Mayong gabi na tong tanan. Dalay ko ng Ginoo. Amen. Init o gulan atong isangyaw ang kamatuoran. Amen. Napapakan na to si Pastor Darwin, no? Nga kaatbang ni Brad Marcelo Ahok. Alang sa mga wa masayod, kato si Brad Marcelo Ahok, usa to ka dili Katoliko, pero karon mibalik na sa Katoliko. Amen. O katong moderator, 15 years to nga pastor sa Saksi ni Jehovah. O karon dili nimbalhin, ibalik, nibalhin sa kamatuoran. Nga mao ang dili mabangbang nga simbahan na gitukod sa ato Ginoo. Pagpakan ang simbahan nga tinuod, nga tinukod sa ato Ginoo. Christine. Before na to ihatag, kaya nagbalikan mo ni mga pastor karon. Dagan naman sila. Niya si pastor, Willie. Pastor Willie nga willing kayo, no? Archie. Wala mo si Brad Archie. Gilid. Na ko to di mo lakaw. Wala na. Gandam. May kay kalma na kay ni, no? Naa na jud niya ang Espiritu Santo, no? Kaya ato miyagi nagsingit-singit dito. Duga jud ko dito Espiritu Santo, Espiritu Santo to. Masindot jud ni naayo na to, magpamantiay ta, dili ta magsapaw-sapaw, di ba bro? Kay ang kamatuoran God, makita na to sa itong kinaiya og taras. Amen. Akong ipicturan katong ni pangugatan jud ni Pastor Darwin nga nagapabor jud siya kuno. Kaya niya laging namasa nga nagsimba tag Santo Niño. Akong sundan ha. Ato masabalik. Oh Jesus, Senior Santo Niño. Kinsay subject? Jesus. Si Senior Santo Niño. Limbungan, larawan ni Santo Niño, di ba? Ay. So, ay sa pastor, ronday, waman ta din ni magtigbakay, di man ni tigbakay ato di ba? Atong sundan siya. Kinsay subject? Ang larawan ba o si Senior Santo Niño? Hindi naman na ito makita ang Santo Niño. Muna nga, lagi. Relax na kaya nag-intro pa ko. Mga agresibo pa rin mga manuka ba? Manlabog tayo, rumagani. Ang sultada. Relax lang, no? O Jesus, Senior Santo Niño. So ang subject ini ang Ginoo dyan. Munta ko sa pagsimba, mahigugmaon o yamot. Nagluhod ako sa imong mahal na tubangan. O nagsimba kanimo. Kato pa, ang Santo Niño mismo ang ato gisimba, dili ang larawan. O man yun nili, nagsimba kami sa imong larawan. Kay kanang imong larawan mao among Diyos. So langit tayo. Una nga, lagi, nagtanong po ko sa inyong tema. Ang labing nasayod sa pagtulunan sa simbahan, ang mga pare, dili mga pastor. Kay lisod kaayo, yang pastor mutudlo natong Katoliko. Paingon nga ang isda, mutudlo sa langgam unsaon paglupad. Lisod kaayo. Ang langgam mutudlo, ang isda mutudlo sa langgam unsaon paglupad. Unya ang langgam pod mutudlo sa isda unsaon paglangoy. Katawanan. Una nga ni ang official teaching sa simbahan, iksong pastor. Sangero ba nako? Atong basahon ang Catechism of the Catholic Church 2132. Ningon din the honor paid to the sacred images is respectful veneration, not the adoration due to God alone. So kinahanglan ma-define nila itong duha ka term, veneration o adoration. Kung sa mga veneration, pagrespeto sa mga balaang butang. Naman ang Biblia atong basahon sa Kaalam Kapitulo 6 versikulo 10. Ningon ang balaang kasulatan mga kaigsunan, kining mga balaang butang, naman ninyo ha? Plural, mga balaang o sa ingon ni Solomon, kining mga balaang butang
Okay, Marian. Kung inyo kining tagtagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Unsa to? Isa pa followers. Kining mga balaang butang na nasa simbahan, kung inyo kining atimanon, isipon kamo nga mga balaan usab. O nang kitang Katoliko, atong giatiman ang mga balaang butang nga nasud sa tong simbahan kay pinaagi niini pagkaisipon kita nga balaan. Ya padayon ta ha. Kamo mismo isipon nga balaan. Kung magkakaton kamo nining pagtulon-ana, makahimo kamo pagpalalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Grabe day no? Delikado ni magbuwak-buwak o bang larawan. Nga naman, mahimong kaaway sa Ginoo. Niya din sa Salmo 74, atong basahon, 74, uno ngadto sa ningon dinhi sa size nilumpag nila nanulod sa imong templo ng akong mga kaaway sa Salmo 74. Sunod na mga kaaway ang Ginoo, nanunod sila sa templo sa Ginoo. Kung sa may dala sa mga kaaway sa Ginoo o gilumpag nila pinaagi pinadag at sa martilyo. Uy, ang kaaway sa Ginoo nagdaog at sa og martilyo o ilang gilumpag ang kahoy nga may dibuho. Sa maling kahoy nga may dibuho, sacred images. Unsa gida sa kaaway sa Ginoo, nagdag at sa nagdag martilyo, kinsa may nagbukpok, kinsa may nagdugmok sa itong mga sagradong larawan. Karong panahon na, Arche. Katoliko ba? Dili. Puli. O niya lang. Relax lang. O dili lang ka na. Order. Naatay tayo Yan okay, sa open forum. sa open forum. O, di pa man ni open forum. Atong respeto ang atong spiritual director sa iyang Hadlok mo sa say. Ginagpag ko. huwag sa huwag. O niya, sila bitaw magwali ay open forum. Pagkaanindot, yan atong wali din kay doon ay open forum. Bila close forum. Kini ato pagkahayahay nyo ninyo. Nya, ay, dahil open forum. Masa, manang, pagpagod na. Bangga na yan. Bangga pa na yun. Mabangga juga na. Nya, padayan na. Una nga, amo man yung programa ng Archie, mo sunod juga. Ayaw paghimog balaon imo. Kay, kunya, padayon na, gisunog nila ang imong templo o gipanamasama sa nila ang imong Pinoyanan. Igugaba nila ang tanan. Nangahanaw ang tanan among balaang simbolo. Unsa ka no? Nangahanaw ang ilang balaan nga mga simbolo. Una mga kaigsunan ko, nalakaw na. Santiago 4-7, Sopiang Yawa, kay Mudagan sila. Una na. Order. Wala. According to Father, doon na tayo allotment sa open forum. Ay, sa mga panglakaw, pinangga. Ang mainit mo kayo nagtuon sa balaang kasulatan, no? Magduda man taon sa gitunan nito, ha? Gali man ka paabot. Doon na lagi allocate na to ng open forum. Nag-intro, wala pang nagka-texto. Wala kayo panglakaw. Gaan lagi mga panahon. Pahigaan na. May pa si Pastor Darwin. Pangulit na lang mo kayo. Huwag may magkinahanglan sa mga tao na close-minded. Okay, amen? Pagpaka na to si Pastor. Kaya nagpaabot yun. Patience is virtue. Huwag mga pasensya. Yung mga pastor ba yun? Paita, mga membro, pamalik mo sa Katoliko eh. Tumuon ni mga membro ninyo eh. Mga leader ninyo ay pasensya. No? Gusto lang sila ipaminawon. O niya, dili mamati. Tama mo na. Anong panguli na mo? Huwag mi mawili ninyo. Papasa na to si Pastor Darwin. Matay
danon pa, o niya, napailugon, pasensyado. Kung ay tinuon niya gigiyahas, Ginoo, baw ning duha, isa kayo nag-iya, Muna nga, tanawa ha, nangahanaw ang tanan namong mga balaang simbolo. So sa templos Ginoo, doon na yung mga balaang simbolo dito. Muna nga, ang atong simbahan na puno jog mga balaan nga larawan. Amen? So larawan na to, wata magsimba sa larawan, isip Diyos. Nang tahod lang ta, isip sila balaan ng mga butang ganaan sa ato simbahan. Wala to sila isipa ng Diyos, kundi ato silang gitahod. Sama, na doon larawan si Pastor Darwin, di na to kunis-kunison, atong tahoron. Amen? Nakaroon kay si Pastor Darwin may nagpaabot, ang duha, ang resibo man kayo, ay wasin siya. No? Wala nga ito paminawon si Pastor Darwin sa pangutana. Okay, itong gusto kong mangutana, dito mawili ang mga tao nga may pasensya. Okay? Kay high gani ang atong emotion, low ang atong intelligence. Kung sa to? Kung high ang atong emotion, low ang atong intelligence. Munang di na mamati. Pero gani si Darwin noon, Pastor Darwin, sa ngayon ako, dako-dako nag-intelligence. Okay, Pastor Darwin, ito. Moderator? Okay. So, mangutana ko sangay. Mangutanan ako ni mo sangay. So, mangutana ko ni mo sangay. Dili lang ni sa revolto ha, kay nagdebate naman. May ganina ni Juan, bro, look up pa. Ang akong pangutanan ni sangay, sa 10%, kay human daw kung ganyan 10%. Kinsa man ang kawatan, ang dili maghatag sa 10% o ang maghatag, kinsa ang kawatan? Okay, una, ano nag-isot naman ng 10%. Paborito. Sabi ninyo, puro na doon ni Porta Ilaha. Eh, yun man si Cristo, kung sa inaan sa inyong kasing-kasing mo na inyong isulti. So, ang tanong na yun, isutan na ni mga pinangga at isuot, 10% rajot. Ilang may test. Wala nga, Pastor, hindi na ito ukso ng mga tao. Kung mahatag silang, ika silang kasing-kasing, labing maayo. Kunya, kung di mo na gamiton ang Old Testament, yun na may bagpo. Nya paagi ni San Pablo. Nya kinahanglan muhatag ka mo base sa gugma. Kaya sa 1 Corinto 16:2, kaya hatag sila mas dako pa na kaysa 10%. Kilikan man sa gugma, muhatag na kagamay. Kung nga kinahanglan, base na sa gugma, Pastor. Pero nanong sige mag-isgot og 10%? O nanong sige mo highlight ng 10%? Ang ato ani pagpangalaga, isgot og 10%. Ang inabuhi ni, Okay, lisod kayo na kay sa atong miyaging adlaw i-accuse sa nila nga ang warta ang mga pare. Duwa na rin yung makadungog sa mga pare nga ningon ang mga pastor ng warta. Yun, butan yung kayo nga itong mga pare ba? Dili yun magbinuang o magtumo sa itong mga pinangga na igsoon. Unang nagpastor Darwin, di na nasikisgot ang 10%. Ang atong idubli ang atong gugma sa katawhan sa Diyos, ang idubli sa ilang pag-igugma sa ilang kaparian o sa ilang pastor. Dili na ito dublihon ng pag-explain ng 10%. Pastor, Budlay? Next question sangay. Palumag, patanggal lang yung ilong. Kasi ito pakayag, bro. Hindi lagi na. Next question sangay. Kaya ba yun yung tubagon akong pangutana or hindi mo kaya? Kay di man ka mo topic ng 10%. Tubag na to, Pastor. Nga, balakon yun na sa Ginoo sa Old Testament. Huwag na mo sumpak niya na. Pero, anong sige mo tag-highlight? Magduda naman ang tag-sige tag-highlight o 10%. Pero magmingon ko, mga Katoliko, kada simba na to ha, kada misa na to, kinahanglan ha, muhatag mo 10%. Sa tamo, masabtas mga tao ha, hindi parianay na akong Julie Kwarta ni oy, sila gisgot o 10%. Muna na, Pastor Budlay, what ay sumpak ka na? Kung muhatag ang mga tao 10%, well and good.
Ya kung di sad mo hatag, ila po ta mamulbos na ikawatan ninyo ang Dios, kay wa man mo hatag sa 10%. Murag pangwa- Una nga, ang mahitabo ana, gigamit na nato ang pulong sa Dios para mo dako ato bulsa, pastor. Next question sa ngay. Di mo yun na nangamog doktrina na kanang paghatag di ay biblical na sa 10% biblical na. O kung naminaw ka sa itong tubag, itubag na nato. Nyawa tayo supak na na. Pero dili na nato i-highlight kanunay. Pinawang natagsapi, anak. O na nga mas mayo pa nga itong idubli ang itong paghimog charitable institution. Pagtugos ng mga scholarship program. Pagtabang na to sa mga kabos. Sa mga nanginahanglan, pagpagkaon sa mga pobre. Kaysa sila gisto 10% para raman as pastor. Uy. Kaya dumag bagunong pare, isiyog, hoy, 10% ha! Sige kalawat sa lawas ni Kristo, wa pa yung kamuhog sa 10%. Agoy! Ano ba, lang natagwartaan na. Ang atong i-highlight, ang mga charitable nga institution na to. Dunay mga ang simbahan karon, ang atong parokya, dunay ipagtabangan ni mga scholars. Pero wala na to ipasundayan sa mga tao. Sa kwarta maningin og 10%. Dunay katoliko mo hatag 10%, wala to. Ibalik pa lagi. Relax na ka. Susunod. Gusto na to entertainer. Dili ka magpadaan ang tantrum. Sige bro. Ikisunod. Ilaguman ba? Ikisunod lagi. 5 minutes. Para mailan gyud Reverend Darwin nga isog ka tinuod kay nga pare. Tag 5 minutes ta o 10 minutes ta akong pamatudan. Nga kamong mga Katoliko nagsimbag matug kahoy. Nga inyong ilan ang mga tao. Unya palugipod nga barganan nga wala. O dili tinuod musugol pa ka. Akong pamutadaan nga kamong mga pare naglimpong o nagtikas o nagbakak sa mga tao kay inyong ipasimbag batog kahoy. Now, 10%. Inyong pamatudan nga wala. Musugol pa ka. Tag 5 minutes or tag 10 minutes igsoon. Aron makita kung kinsay nagsulti sa kamaturan. Ayun ang pangutana. Una, pinanggang igsuon, open forum ni dinidibate. So, muna nga, pamuntan na lang. So, ang iyang pamuntan na, nagsimba ko ta o ribulto, nagsimba ko ta Tambagyan ang amahan. Ako lang ibasa ang Catechism of the Catholic Church. We do not Tambagyan ang amahan. worship as God, but we honor them. Irespeto ta kay balaan man ang butang. Ako ibasa ko kanina, kasabot yun. kaalam sa SGS, ang respeto sa balaang butang mahimong santos, mahimong balaan. O na nagrespeto ta karon. So, karon di ta magdebate. Okay. So, Pamuntan na lang. Simutan ako. Oh, Simutan magkimo ako. mo siya ruling nga di pa niya program. Mao lagi na siya. Sige. Ilagun ra ba ka mo malay mo? Sige, pamuntan na, Pastor. Pastor Archie Arnides. Soldier surprise. Okay. Atong pangutana. Di balik. Una, nag-ingon ang Habakuk 2:18. Kubati kubati. Unsay kapuslanan sa mga linilok nga mga ribulto, nga mga larawan, nga mga binuhat sa kamot sa tawo, lata, bato ug kahoy nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Pangutana, inyong ribulto nagsulti ba tinuod sa mga tao o wala? Okay, ato sundan. Ang teksto, hindi na iman. Habakuk, ako lang, 2:18. Kaya ito sundan, ito pinanggang, nagsolid sa kong utubag dayon, kaya itong tubagon, o atong basahon ang iyang teksto. Habakuk 2:18, Bertat Pastor. Kaya ba, relax ra. Ayaw minadadaan ng inyong tantong-tantong, hindi may madahana. Yung may manginanglan man dyan, kung lakaw mo. Okay. Ato basahon na. Masakpan mo. Oray eh. Masakpan eh. Pinsay bakapon nun, no? Habakuk 2. Okay, ang usa maglungag na kuno siya, ibalik dai. Habakuk 2:18. Oh, unsay kapuslanan sa Dios nga gibuhat lamang sa tao. Tinugdan kini sa mga baka, nganong saligan man sa tao ang amang nga Diyos nga iya rang binuhat. Okay? So unsay gibutang dinhi?
Diyos. Dili larawan sa santos. Okay. So, kuningon pa din ni Pastor Achi, na ayaw ka mo paghimo sa larawan sa mga santos, sakto ka. Di amang mana. Unya, o lagi, nabay larawan mo sulti. Kaya mo larawan Diyos, sada, kaya mo sulti. Inyo di bulto, di ba musulti? O niya ka na yung larawan, musulti na. O dili, di ka muna siya. Kaya sa yung larawan, musulti na. O dili, ano, O baka kung sada, basta mo. ano, nag-ampo man mana. Yan ang pa yung itaso. Makita Sige lang. mo tato. Kamu naman, kamu na. Pato. Tigas, tigas, tigas. Ay, mo na, sige. O si Jesus! Hey, Oh, si Jesus Christ! Ini si Jesus Christ! Jesus Christ eh! okay ha? Ang pangalan ha? Okay, okay. Dalawa ha? Oy, karon, bago ka na! Matod mo din eh, sa 18, kung sa may kapuslanan nimo na Diyos, binuhat lamang sa tao. So, kini, binuhat mo ni sa tao. Si Kristo. Meron pa ko tanong. Pinangga nga pastor. Okay. Kaya naaman na kay Diyos diha. Nakasupak ka nini. Dapat ako ng baon. Ikson, sa una, wala pa ako nagbasa ng Biblia. Wala akong ipatik dire. Pero sa diya sa Roma 1:22-25 nga ako nabasahan. Minaw mo mga Katoliko nga Romano. Matod nila, maalam sila apan ng mga buang-buang di ay. Nga naman, ino sa Pablo, imbes himayao nila ang Diyos na mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, mo na nagihimaya nila ang mga binuhang sa kamot sa tao. 24, apan gipasagdan na lang sila sa Diyos diya sa mangilaat nga gitinguha sa ilang kaugalingon. 25, kaya ang kamatuoran may tungod sa Diyos, ilang gipulihan o bakak ang kamatuoran o may ilang gipalabi o gisimba o gilagaran ang mga binuhat sa kamot sa tao nga unta ang mabubuhat nga maunta ang angay daygon hangtod sa kanturan. Amen. Karon, inyong punto, nganong nagimaya mo ni Maria, pakita ko sa Biblia nga himayaon o simbahon si Maria nga nagingon man si Kristo sa Lucas 4:8, giingnan niya si Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos o siya lamang ang alagari. Ular, bis keluar. Apan inyong gipaalagan ang mga tao sa mga batok, mga kahoy. Soon, ilaw pangutay, soon. Pangutana. Ako pangutana. Pangutan, oy. Si Maria nga batong kahoy, binuhat sa kamot sa tao, dili. Salamat kayo. Mapi lagi ka na kaya na kay tato. Ang delikado ni nangatake niya na yung tato. O niya, si Jesus Christ sa dyan. Hindi lagi matuis na mismo pastor na siya, doon na paiimahin ni Jesus Christ na sa iyong braso. No? Kung gusto niya siya, iyan ang ipalangkat. Pero Diyos ko na. Matod pa niya. Muna nga, pinahanglan niya ng langkaton. Kaya hindi siya maigo siyang kaugalingong panabot. Kaya ang iyang kaugalingong panabot, bawal dyan ang larawan. Inyong saon na rin ang tubod. Ganyan mas yung lawas. Ang ato, labaw ba rin? Kinaamas yung lawas. Larawan dyan sa atong Ginoong Yeso Cristo. So, base siyang pasabot, siya rin nakasupa sa iyang kaugalingong panabot. Amen. Wapa ko ilaman na yung panahon na. Ay, ganun ha? Ajak buat. Yan na. Si Maria kuno, Ay, segunda. imagine naman si Maria itaw ng atong gihimo. Pero ang tinuod nga atong gisimba o gipasidunggan, dili nang larawan. Ang term na veneration, pagrespeto, dili pagsimba isip Diyos. But atong yung teksto nga igamit, Diyos na to. Meaning, ang larawan, diisip nga Diyos. Unang nahimong Diyos. Si Maria, na may Katoliko nga nagatubang sa larawan ni Maria mingon, ikaw Maria ha, Diyos ka nako. Naawa! Muna kung naan man gani, apaklok ng Katoliko ha. Oh, muna nga wa, Diyo'y Katoliko nga butan. Nga mo atubang sa larawan ni Maria mingon, Maria, ikaw ako Diyos. Mo, Sa Isaias
Mo na atong masahon na ang Isaias 44:16. Yan naghimo sila ribulto o paghimo nila sa ribulto ilang gisimba ang ribulto ug mingon sila sa ribulto, luwasa ako kay ikaw ang akong Dios. Unsa ang nasuwa sa Isaias 44:16? Naghimo sila larawan ug nagatubang sila sa larawan. O ang ilang gisulti, luwasa ako kay ikaw ang akong Diyos. Ang ilang larawan, mao ang Diyos. Pero kita Katoliko, ang atong Diyos, dili ang larawan. Kung sa may itong pagampo, amahan na mo, sa sumbay. Nasa langit. Naakas sa mga langit. Wasa mo, amahan na mo, naakas sa larawan. Anaa sa mga langit. Busa, ang mga teksto na gigamit sa ito pinanggap na pastor, na mismo siya nakasupak siyang pagsabot, ito na siya garawan o tato sa iyang braso. O, walang hili na makargas Katoliko, kaya larawan sa Katoliko, dili Dios. Larawan sa mga balaan o sa kaalam sa isjes ang nag-atiman sa mga butang balaan paga isipon na balaan. Busa kita mga Katoliko, bless kita. Kaya kita rin nag-atiman sa mga butang balaan o ang nag-atiman sa butang balaan paga isipon nga. Busa to, paga isipon nga. Unang daghang mga santos sa Katoliko. Ya sige sila pagbuak sa mga larawan. Mga pride mo, Oh, mga pride. si Soldiers of Christ, mga butan man eh. Ruway na santos, ruway na balaan. Kaya sige lagi bugal-bugal sa mga balaang butang. Na may Biblia na, iso na, kaalam, science, yes. O karon kay kasi Willie si Pastor Willie na po. Di mo kami kaila, Brad? Kaila. Tinuan. Hindi na lang importante. Ay, importante na. Importante na. Hindi ka Katoliko. Di mo tanar. Mo tanar. Katoliko nga di. As moderator sa atong role, kinahanglan masulti ka sa imong personal name, kung sa imong religion o tinuuhan, then mo proceed ka sa imong question kaya para may idea si Father sa pagtubag sa imong pagtubag. Sige naman na. Okay. Dili lang pero ano. Mo tanar dako Father. Unsa may imong kanang giisip ni Maria tao or Dios? Si Maria tao. Wa man di official teaching si man nga si Maria Diyos. Share kay sulod. Sa ato pa, way kahong Diyos si Maria kay tao rin siya. Siya, gigimor na siya, gigimor para matao ang Diyos. Kasi sa Kristo, wakang kalimutan, naman siya. So, kung masabot, tao na Diyos si Maria na imoy mo ba? Ikalawa punta na. San Lucas eh. Yung mga Exodus 24, Deuteronomio 5:7 nga ang pagluhod, pagsamba. Ang muluhod doon, pagsamba pra ng itim na Nazareno. Talos, kabuot ang mga tao kaya ano na magkahilaw mga itumon nga ribulto pero dili ito na tao ni Jesus Christ. Why nakaibaw ko sa inaw niya? Ingo masulat ni Deuteronomio 5:7 nga bawal gyud ang muluhod. Ako sa iyo. Pero kinsa may ang tuhuan karon ang Dios o ikaw sa imong tuba. Una, si Mama Mary, tao Diyos. Kung man ta magtudlo nga si Mama Mary Diyos. Yan lalong nahimo siyang kapaangin sa atong kaluwasan. Sa 1 Pedro 1:19, Brad, naluwas kita sa bililhong dugo ni Kristo. So, sa'yo nagkaluwas na to? Ang bililhong dugo ni Kristo. Hindi magdugo si Kristo. Pedro 2:14, maingon nga nakaambit kita sa unodong dugo sa pagdilikanan, mauusaw si Kristo. Dugo si Kristo ni Maria. Nga kisay nakaluwas na to, ang dugo ni Kristo nagikan ni Maria. Ito paklakan si Mama Mary. Kaya ka to ha, dapat na kayo ipasumpay, Brad Joseph. Nga lingon kang ang inyong pagluhod, ang inyong pagluhod sa larawan, pagsimba na. So, Josue Science, City Science, si Josue, nihapa atubangan sa arkas kasabutan. Hapa, John. Oh. Sa uso, lingon na ginobarog. Kaya katauhan maoy nakasala. Dili ang pagluhod ni Josue ang sayo. Ang katauhan Ay!
dili pa ikaw. Oh. Si Miluya. Asa ba dyan? Di ba si Brad Joseph pa yung una? No? Wala nga. Si Miloya. Ato ba nang ibasa ang Biblia? Ang ilang kailanman. Ipatindog si Josue. Tingnan naman, ang dapat mo pa, dili si Josue. Ang katauhan. Kaya sila'y nagasa, dili ikaw. October. Di ba? Wala nga. Nihapa si Josue at tubangas arkas kasabutan. Sige pa. Labaw ka nas luhod. Kining amo luhod ra. Di mo reply. Nya kanang arkas kasabutan sa Exodo 25, 17, ngatos 22, anaa ang mga pinulit kalarawan sa anghel. Nihapa siya. At labaw pa sa pagluhod, bro. Oh, wala nga. Kato mismo, huwag ibadlo. Yung sa tindog, kaya ang katauhan ang nagkasa. Dili ikaw dapat muluhod, kundi ang katauhan. Muna context. Muna nga mismo, ang propeta sa Diyos, nihapa at tubangan sa larawan sa Diyos. At sa larawan sa anghel. Sa Ezekiel 26, Exodo 25, 22, ningon ang Ginoo, kining argas kasabutan, yan ang larawan sa mga anghel din makikita ako ninyo. Nato pa, huwag po sila sa Niyawe, magatubang sa sagrado na larawan. So, very biblical. Kasi naghimo anak, mga sagradong larawan man ang niya na to. Munang kita'y nagatuman anak. Dili ang mga nangga na ito may suon. Kaya karon be, doon na ba mo ilarawan niya isang papo na las anghel sa inyong simbahan? Doon na wa? Dili kayo kung bato siya. Doon na bro, wa? Awal lagi ng Aggressive ako. Dili, nagpahimo mo ng Ginoo. Ang Ginoo man mismo yung nagpahimo. Kristo ra ba to sa kuan? Sige, decoration. Sakyan ka na ko. Ang inyong simbahan doon na may decorations mga anghel. Yes or no? Simbahan lagi ang Diyos sa Espiritu. Si Miluya. Eh, huwag mo matahanan kung saan simbahon. Ako mo matahanan sa decoration. May angkor na kang decoration. So, ako mo matahanan karon sakyan ka na ko. Nagkaroon kay okay mag-decoration dahil. Sa inyong simbahan, doon na po yung decoration mga anghel. Yes or no? Wala siya man to sa kuan sa sulatan man itong Saan to pa yun eh, mo ngayon yung decoration. Pero ang inyong simbahan nun, why decoration? Ano bawal ba? Pag-decorate ka na eh. Okay, susunod ko. Last ko na. Tapos ang lasa. Asa kay puli na to. Gusto mo tinuwa ni mo? Kanang iso man sa gi angkor nga Katoliko ang gi himo ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia nga lahi Katoliko bisag Katoliko man lang. Okay, salamat kayo. Nasa Mateo 16, 18. Ikaw si Pedro, ibabaw dining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Isa nang nangansin pero dili makapukan niya. Wag nang linat. Una nga, kisay unang leader, si San Pedro. Nasa man gilubong San Pedro, dito sa St. Peter's Square. Munang buka dito, ang atong sa Tupapa, hangtod karon. Way laing simbahan na gilugna ni San Pedro, ang Basilika ra ni San Pedro. Asa man gilubong si Felix Manalo, dito sa simbahan sa Iglesia ni Cristo, kay Iglesia ni Cristo man siya. So, sa lubong ng daan, lamang na ka. Kaya ito aman amang, ito man ko dito. Pag muli ang altar sa Basilika Magigsunan, dito sa St. Peter's Square, St. Peter's Basilica, muli ang altar niya, dinaog mis ubos. Ubos sa altar, tuwa dito ang mga bukog ni San Pedro. Original sa 11. So, alita sa King James Version, mabasa pa. Salamat, Brad Paul. Sa John chapter 3, gusto mo sila mabasa, ito yung sakyan. Yung kining version na, 1611. 1611. Kining 1611 na King James Version, only authorized version sa mga Protestante. Okay? Favorite. Favorite din nila. Atong basahon ko na ba? John chapter 3, verse 1. Okay. He warned them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Catholic faith. And their many reasons, in short, to brotherly advice. Naman lagi bro. Basta na ito sa ilang version ya? Ayaw ka nasa rin. Okay. Before si Pastor Willie, pasalamat ko daan ni Pastor Archie nya naglamit ta din ni si Joseph o si Pastor Darwin. O niya ako si Pastor Willie. Willie kayo, namamata na. Pwede, ibalik po. Ikog
Ang pangutana ko eh, sumpay na sa may agi nga di ba ako dito nga di na ihatag ni mikropono ba eh pare ano man ako pangutana pero ako na ako pangutana ako pangutana mo niya kaya imo magilitok ganiha nga daghan katoliko wa magsunod mo na daghan katolikong way buot kini tanan mga way buot ni o split in the tank kung imong gisulti Ikaw na siguro. Ikaw na. Una, ang ingon ako nga May buot. kuan katong moisip sa larawan nga Diyos yun. Manaminaw siya pero katong nga ang pinakaway buot katong ibal nga kasabot. Paminaw lagi. Dili kay paminaw pamati jud. Kay paminaw naman wa mamati. Wala kinahanglan. Ang ipasabot ako ato, katong katoliko nga isipon niya ng larawan ni Maria, Diyos. Wa na ibuot. Nagatong ni Banes katoliko nga wa kasabot. Napagpatong wa ibuot. Wala nga. Bisan kini mga katoliko, wa pagkatugka silang pagkakatoliko, pero nagpabilin silang katoliko, muna nilaygon kayo. Ano yung pangutan na, Pastor? Si Miloya. ikan bagai split in the tank ko to Straight in the town. Straight in the town. Sampai agi kabahin pare gitu. Ang imo karon pagkapare, kaya nasunod man ako na imong mga vlogger. Lisod ning maging away ka nga di agas kalibutan nga puro yawa ga puyo. Grabe po. Yaway. Hilom na mo. Apil di ka yaway. Hilom na mo. Apil sa yawa. Ako pangutana, kanang imong pagkapare, asa man na siya na laray Melchizedek. kang Melchizedek, kang Levi, kang Aaron, kang Huda, Dili kang Willie. o kang asa man na siya na laray. Okay, liputat laray sa pastor ni Pastor Willie. Ibang ko ba maniiha? Magkuha ba mang tanduay anay? O Ajinomoto. Wala nga. Isa nga. Ikaw ba din buwakan dyan mo? Ikaw ganit po, no? Ni-reply na buta ni mo ba? Asa ito pagkapari? Di ka dyan ni Cristo. No? Walang itungkod niya ay ang pagkapari panahon sa Lucas 22:19 nga pagtukod niya sa sakramento sa Eucharistia, sa Santos sa Misa. Lingon din siya sa mga apostoles, do this in memory of me. Sa Hebrew 3:1, si Kristo ang Pangulong Pari. Size 20. Nga sa galas, sa pinadayag 1:6, kita gitawag aron mag-alagad isip pare sa Ginoo. Yan na sa pinadayag 1:6. So sa pangutana, dili talaray nila ni Moses, kaya doon na may bagong pagkapari, nga muna ang pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo. Laray ni Cristo. Ano, Christian na. Yakon man niya. Nga dito laray ni Kristo, ang iyang pagkapare. Dili jo. Isa buwan siya, eskwela dito sa Jerusalem, ha? Ano, eskwela sa Roma, di rin sa eskwela. Yan, ikadaw pangutan na, giangkon man niya, nga laray siya ni Kristo. Kung makabasa ko ang versikulo sa Biblia, na wala itugyan ni Kristo ni bisan kinsa ang iyang pagkapare, muangkon ka nga, wala ka City 24 may balita. Salamat kayo. Di basa na yun. Basa. City 20. Hebreo 24. Pero daang may balita na. Ako matahon na igsoon, diri sa sulat sa Hebro. Biblical niya? Dili ako. City. Pamati na mo. Mata mo mga katoliko, mato ka puno. Sige, imo na, may bubuo. Diri sa Hebro 7:24. 24 na. Nagaingon. Apan buhi si Jesus hantod sa kahangturan, Pero nindot na o ang iyang buhat sa pagkapare, wala itugyan sa lain. Wala itugyan sa lain.
Anong higuwa man ni siya? Di ba? Ako pangutan na pare baka sa Antikristo. Sa tayo gusto na mo, City 24. City 24. Ito basahog balik ha? Oo. Ito basahog balik ko no be. Oo. Apan si Jesus buhi hangtod sa kangturan. Ug ang iyang pagkapari magpadayon. Mao may gibutang dali ang iyang pagkapari di maputol. Ang iyang dili ito yang lain atau katuto sakyan. Dili nga ito yan sa laing pundok na tinukulog tao. Sama ninyo, mabita ng pastor na moron. Kaya niya gitugyan sa laing pundok. Pero ang pagkapari niya magpadayon. Ato basahon ay pinadayag 1:16. Sakto kaya yung version. Mabita lang din na sila pare, pastor na sila. Kaya sila matugyaning apil. Ang natugyanan, ang gatong mga apostoles. Ato basahon na to ha. Nagtuo sila, magkapapuro sila. Nakakilit pa rin sa mouth noon. Na, ito basahon ha. Niya, gihimo kita na usa ka gingharian sa mga pare. Pinadayag 1:6. Di man ni si Kristo. Mga apostoles naman eh. Walang sakto kay na, haong kay na niya. Kaya wa siya maapil o pugyan. Walang pastor Willie. Dili. Father Willie. O, dili na na, wa pugyan. O, sabi ka kumusapaw ni mo. Gihimo kita niya. Dato pa plural, kita. Wamingog ako ra, no? Gihimo kita niya nga usa ka gingharian sa mga pare. O dahan din eh, gingharian man. Wamingog na gingharian sa mga pastor. Aron mag-alagad sa iyang Dios ug amahan. Iyan ni Jesucristo ang dumuog ug gahom nga walay katapusan. Mo na nga hangtod karon, dun natay pare, delikado ni ila kay way pare. Ang pagkapari ni Kristo magpadayon hangtod sa kangturan. Mo nang kita karon, dun na gyapon pare. Sila questionable ni. Nang ordinar pare katong si Medeiros. Okay, lain po. Ang akong gikutan, Biblia sa Katoliko, firmado ni Julio Cardinal Rosales at Obispo Sumpo, Unyo 26, 1981, o Monsignor Cesar Escosiba. Arcosiba. Tara, basa lagi. Pwede baka mubasa sa akong gibasa nga magkapamatuod ka nga wa ko mamakas sa Mamino, ibasa. ibigay mo basa. Wa ko moingon mo nga makaka. Kabantay mo nga wa ko yung makaka. Isa kay ngilin nako. Ang buhi sa Jesucristo hangtod sa kanturan o ang iyang buhat sa pagkapari wa itugyan sa lain. Meaning, wa niya itugyan sa laing pinuhuan. Muna nga, pag pagkadin akong gibasa nga. Okay, nagtupag pa man ka. Ako basahan pa dyan ha? Nag-urina pa dyan sa lagpani. Okay. Lakaw. Kaya usa na ka-teksto, nilaghan na kayo sila konklusyon. Okay. Acts of the Apostle chapter 14 verse 22. Paminaw ha? And when they had ordained to them priests in every church, nag-ordin naman naging pangapari eh, and had prayed with fasting, they commended them to the Lord in whom they believed. Acts of the Apostles chapter 14 verse 22. Nangundin na sila pangapari. Okay. So, sunod pa ka na. Ato sa basaw ng Ginoo ta to. Unya pasok. Ikaw ba, Willie sa, unya ka. Gibasa dyan no? Natawa ko ganito. Inspiration na. Magama ko istorya, Katoliko rin. 1592 ah. Ako lang ilang mga ito, no? Parang pagsabot sa iyo. 22, Pedro. Hindi, pasabot pa man ako. 23 na sa 23 na, 23. Takan niya panahon, ang buhat, Asana. Ansyano oh. Asana. kaya kini karon ga-vlogger man eh. Pare ansyano. O niya, mag-vlogger niya, mag-exorcist, pagkalawan ano yung yawa, o katong giyawaan, 15 ito. nabuhat mas pare ng pag-exorcist. Buhat mas pare. Kay magbasa kong Biblia, nagayon dire sa Hebrew 5, versículo 1.
Ang tanang panulong pare ipili o itudlo gikan sa katauhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao, maghalad siya mga gasa o mga halad sa maranap nga sulugon tungod sa mga sala. Ang trabaho pare magpakiriwala sa usa ka makasala ug sa presensya sa Dios. Mao na instruksyon sa Dios. Wa kay mabasa diri nga subo ang Dios o pag-exorcise niya. Pastila na. Ako kaniya wa. Sini Ay, naano ba iya? kayo. Wa dito. Wala di ko mutawag niya. Darwin ka. Liyawa. Tawag na ba din? May kalainan! Galing ka. May kalainan! May kalainan! Silence. Ang akong pangutanan, wa man magsubo sa Kristo nga pag-exorcise diha. Diba? Bildi ka ko? Bildi ka? Bildi ka? Ako na umalis siya ba? Si Kristo Ginoo di ka Ginoo. Magsigbahagit ka. Ayaw. Ilatupag kay Uwa. Kay wa itugyan mo. Ang pagpapare ni Kristo. Wala man itugyan mo. Hindi. Kung si Kristo gaamo bugyawa ayaw ka pangabog. Kaya ang sa pare magpakaliwala sa makatupala o sa presensya sa Diyos. Kaya no. Okay, salamat. Pinangga, soon. Mandod pa niya nga, naghilingin magagawa si Kristo naman na. Atong pamation ang isulti ni Kristo sa balaang kasulatan mismo. Okay. Sa Marcos 16, 13. Ningon din yung mga isunan. At ito masaho na? Size 3. 13. Sa Marcos size 13. Okay, asa lang mo? Okay. Sa tinuod ba jud nga? Size 3. Oh, sa size 13, ningon din ni. Busa ng lakaw sila og dagwali. Nga ang mga tao kinahanglan maghinulsong sila mga sala. Ilang gihinginlan ng daghang mga yawa. O ginaplasan nilag lana o giayo ang daghang masakito. Lalo kayo, ya, oh, ako nilaga na para maglupa doon sila. Itikas yan, Raya. Wala mo isunan ko. Na, so kining ato isunan, napinangga si Pastor Willie, ay kung may maghingilig yawa, pikasado ni, kung kauban na ba dyan sila. Ang simbahan na gitukod sa itong Ginoong Jesucristo, naghihilin dyan o mga yawa. O matod pa si Evangelyo at ngayong adlaw, giingon Pahiling mo. ang Ginoo, giakyos ang Ginoo ng imong gahong gikan sa Beelzebul. O bingon ang atong Ginoo, hibaw ba mo nga pinaagi sa paghingilin sa mga yawa, timaan kini nga naghari na ang Ginoo nga kaninyo. So therefore, kining paghingilin nato sa yawa base sa mga pulong ni Kristo, timaan kini nga naghari na ang Dios diha sa atoa. Kaya karon kiwa man sila maghingilin. Basta ipangyawaan. Dahil ang naghari ani. Amen. Basta ipangyawaan. Basta ipangyawaan re. Ibasa na ko sa Biblia na ang pagkapare ni Kristo, akong giunhan gani. Ayaw gamita si Kristo, kaya itugyan niya pagkapare ni mo. Ang iyang isulti, na ang yawa may patuo sa mga apostoles, dili mga pare. Huwag kayo mabasa Biblia, pare, ang mga apostoles. Nagbilin siya gasa. Apostoles, Prophet, Evangelist, Pastor. Lima ka opisina ang ibilin ni Kristo. Huwag siya magbilin o pare. Huwag kayo mabasa. Kaya sa kanyang panahon, ang mga pare nga gipili sa Diyos, gikurap ang halaran sa Diyos, giputol sa Diyos, o karon si Kristo makatubag sa tanan ng pangtana. Gipugto ang pare kay gikan ni Libe hangtod ni Kristo, mga matay ang pare, giputol, nagbutan sa nagpare, nagdili ng mamatay si Kristo. Mga matay mga yapon ng mga pareha. Diba? Mauning nga. Ang akong pangutana, nagbasa na ko versikulo.
Hebrews 7:24. Basa na ko nga wala itugyan. Nagtos mga parwa ay mabasa. Nagitugyan, di ba? Mawala karon ang ako pangutana. Consider size. Ayaw gamita ang mga apostoles, hindi na sila mga pare apostoles. Hindi mabasa. Ayaw ka na ang pagkaon nga wa, dili para mo. Okay, salamat kayo. Matod pa ni Pastor, nalita pa dulo ng pare, nagtura nila, no? Paminawon si Kristo. Okay? Si Kristo yun itong paminawon. Biblical man dito. No? Sa Lucas 17, ay, gusto mo ito? Nakita, paminaw sa. Nakita sila ni Jesus ug ingnan, lakaw ug pahiling kamo sa mga pare. Kaya sa mga tungtunguan, si Pastor Willie, si Kristo. Si Kristo! Wala, magtungtungan man eh. Bukang-bukang man eh. Sa Lucas 17:14, ingon na si Kristo, pahiling kamo sa pare. Yan, si Pastor Willie, ayaw mong agtog pare. Wala na. Inaw pa rin kahayag sa utong-tutok mga pinagdaan. Ano pagpakan ang ginaw? Si Pastor Sali na lang. Lasa. Pastor Sali. Lasa lang. Sige. Taluoy siya. Basa man nga si Kristo resultay pahiling pare. Katong iyang giayo kaya mga pare, bright maguna sa una. Hindi na pala mga Katoliko. Okay. Ang katuyuan ni Kristo, kahiling dito, aron mudlugan ang pagsaksi sa iyang pagkaginoo. Maunay tuyo niya. Di ba? Pero ang pare, maoy nagpatay niya. Sugo man ito. Si Kaipas dito. Siniluya ko ka. Okay. Ang akong pangutana, nabasa na ko na wala itugyan ni Kristo sa lain ang iyang pagkapali. Nakaroon kinsa may nag-ordina nimo sa iyong pagkapali na ang imong leader, wala man ang iyong-ordina ni Kristo. Kaya giabulis na ang mga pare kay mga matay o bili makaalagad sa hingpit ngadto sa tao makasatala. Mao ginay pagtulungan niya. Ibukto niya ang pagkapare tungod kay gikurap matod pa sa Mikias 3:11. Mikias 3:11. Ay, coach, Sibalik na sa mga pangulong pare ay mga hukom o ang mga misa mga wali dawatan sila Disorder. Wali na. Tinaw magkayo ang Pangutana, oy, pagwali. Tinaw magkayo ang Biblia nga wala itugyan ni Kristo. Pangutana ba? Pangutana, ipugos ba dahil mo ang imong kaugalingon kapag sulod sa usa ka butang nga di ka mayuna. Magpa-ordinar ako. Okay. Ato nang gitubag din na, nga wag itugyan sa laing tinungan. Pero gitugyan sa mga apostoles at sumusunod sa mga apostoles. Tito 1:5. Atong basahon ha. To Titus, my beloved son, according to the common faith. Asa ka ba? Paminaw. Ha? I left in Crete that you should set in order the things that are wanting and should ordain priests in every city. Si San Pablo na yung nagsundan eh. Nag-ordinar. Ordain priests in every city. Oh. Yan karon, nang ba sila pare diri sa Tagbilaran City? Wala. Walang student ang yung teksto. Gawa gitong yan ito sa lain. Pero gitong yan
Kapag dito o no, 5. Paminaw lagi. Ay, babasa. Dali, basa. Basa. Oh, basa rin, basa. Kiriyo. So, sa in English, na ordain priest ha, in every city. Ono 5. Ansiano, God. Mador ba di pare na akong baliya. Gibilin ko ikaw sa krita aron imo at imanon ang mga tao wala. Ano yung Peter sa Ang bunot? kung aron magtudlo kag mga pangulo sa iglesia. Sa magkaglungsod. Pangulo. Asa ni ba? Leader. Ilong dumi ang akong mga pangulo sa simbahan. Okay. So, muna, sa English na to, ayun ko lipat-lipat. Ito manggibasa dyan. Paman dito, ordain pastor. Okay, lipat-lipat pa. Ansiano. English man eh. Leaders. Ato magbasa. Lipat ni. Oh, dili mo dito. And you should ordain priests in every. Ato mo ni ibasa. Kaya nang ngayon ni sila lipat-lipat, hindi din sila mudawat sa atong ibasa. Kaya amigo ra sila sa ilang gusto. Di ba? Wala nga, kung open sila, kailan hindi dawaton, kaya Biblia man dyan eh. Ato man dyan yung ibasa. Original, una-una, ginawa ng Biblia. Oo. Wala nga, kato yung gingon nga, pare, ang nagpatay, pare sa mga Hudeo. Dili, pare ng Kristiyano. Wala nga, ato lang iklaro na. Wala nga, ito mga pinangga nga igsuon, doon na sila yung mga kamaturan, half-truth ra ilay i-present sa tuwa. Yung sama ng half-truth, baka gapon. Wala pinahanglan dyan, magtuon ta. O, misag natas karsada, no? Bibo kay ta, no? Gano'n man uhaw sa kamaturan. Amen? O niya, nasa lang ang pangutana kay asa man si Pastor Archie. Salamat Pastor Archie. Hanggang sa sunod, nindot kayo ang imong kinaiya karon. Si kuan ba? Si Prophet Mascardo gusto siya nga kamoy magkaagbat. Kung pwede, gama ko glitter niya, gama ko siya glitter para rin para formal. Sige. Prophet. Later. Wala nga, Formal. wala nga, pasuwaton mo suwat, no? Kasi naganahan mag-diskusyon niya, ako may pasuwaton. Ikaw, suwat. Suwat, kaya mo reply na ko. Dili kaya ka mo Reply siya. Reply na ko. Reply siya. Yung personal Ako yung suwat, Okay, suwat. Ayaw, siya suwata. Tapula na po ng prophet ito yung masuko. Tapuan. Wala sila yung propeta. Okay. istorya. So, makig-dialogue ko nun. Dialogue lang ang tong bro. Siya pa yung suwat. Okay ra nimo. Okay ra nimo. Okay, ganun. Suwat mo glitter. Niya, Ikaw lagi, suwat na. Mo reply siya. Wala nga. kami suwat na. Pamisto ko sa inyo, ano? Suwat niya, di ka buto. Na, paano ito? Reply. Isog dito. Wala nga, Pastor. Archie, salamat. Ingat kayo karon, butang nito. Singit ko. High emotion, low IQ, low intelligence. Dalay doon ka. Oh, ato pakpakan si Pastor Archie. Oh, kasunod, iyan lang ako na. Oh, nagwal kinaunan, wala to tagda. Ang ibalik lagi. Oh, bunabata mo yung puot. Ayun-ayon na dyan saan eh. Wala kasama si Pastor Willie. Yung ulit na. Okay. Okay. Wala nga, dito kayo ang atong dialogue. Pastor, salamat kay Pastor Willie. Kanya hangtod sa sunod nga panahon, Pastor. Wanya, bilisingan ka na ko? President. Kaya kong bilisingan ko. President. Sir President. Sir President, hapit na po na mga Katoliko. Hapit na. Magsuot na mag-cross. Sa una, hindi na magsuot o cross. Pero, hindi na kamay kayo, doon na yung cross. Kung manguros na po, mayroong balita na kay si Pastor President Sali, manguros na po. Wala itong pagpakan ng Ginoo. Nag-uol ng bubo kay pamingaw ni atong dialogue din eh. Kung wala po sila. Wala nga, ayos na dyan mo pamanik, Pastor Archie. Pastor Willie, ayos na po mapamanik. Kaya
Walay lamay ni atong dialogo. Gamit ka po sila sa Ginoo aron madasig tagtuon. Amen? Amen. Iguwak pa ang mga baptist, dili ko madasig sa Catholic Faith Defender. Amen. Wala kini mga laing tinuan, ato jud yung panggaon. Ato jud ato tong pagkaon. Nagrehon ta na to. Magakaon sa umpata. Ato ta sa Macdo. O mananaon sa sini. Atong ilibre ba kay balik lami man jud ning atong dialogue dinhi kung naa sila. Mingaw magwa sila. Wala nga anak hatag og kulor ini, wala nilon to awayon ato jud pagkaon. Si Pastor Darwin na dire. Ani uli na po, no? Salamat sa kanila ato sanay. Sunod na po kada buwan man eh. Oh. Ato dunay ato miyagi kay purgatorio man sobrang Pare na po. imahin sa larawan o pagkapari na po. So pinaagi sa ilang pagsubak-subak nalikon ta. Manang pasalamatan nato sila nga mapadayon silang pagkasubakiro kay ini ang puta uban ang gugma, uban ang kalumo, mapaambit sa kamatuoran dito sa ilaha. Amen. O pinaagi nila nalikon ta pagsamot o nainteresado sa ta sa pagtuon sa mga pagtulunan sa simbahan yan itukod sa atong Ginoo. Kung timan ninyo daghang Katoliko na miya apan sa adlaw ni Matthew na mamali. Ayun di ilubong. Pero why Katolikong ni Matthew mobalhin og laing tinuan. Tinuo dili. Doon na may Katoliko nga nagtinga na, mag-born again ko, mag-baptist ko, wala. Daghang Katoliko ganamiya apan sa adlaw ni Matthew na mamali. Pero why Katolikong Matthew mobalhin og laing tinuan. Amen. Mana nga si Pastor Willie, puro man siyang allergy kayo sa exorcism. Yan ko nung nag-exorcism tanga si Cristo naman. Iwan sa kabantay nga siya basag Biblia, wala nila mo basa-basa rago sa kateksto, dili tibuok, dili konteksto. Wala nga INC. INC, incomplete. Kini ako, kompleto man yun eh. Magtuon tag Biblia na historical context at kada letter ni St. Paul. Ang pagtuon na to sa Exodus na historical context. Ano na, basa-basa na yun. Walang maluoy dyan ko. Kaluoy ko lang mo samot kung kaluoy dyan ko masuko. Kung nakabantay mo, hindi katubang na ko sa mga pastor, mo samot akong kaluoy. Dili ang ako, maoy, no, kung dili kaluoy yun. Yan naman, kaya kuwang sila historical context. Maayo sila sa text. Pero why historical context? Mo nang out of context. Mo nang gitawag na sa theology of proof texting. Proof texting. Mukuha na ko sa kateksto, walay historical context. Kuwang man na. Bias man na. Gitawag na siya theological bias. Kunya, ang atong pagsabot, layo kayo. Mo nang ilang simbahan karon nagkagubot. Kung sa Baptist, naghaking Baptist. Puro Baptist. Pero nagkasumpaki gapon, born again. The same nga born again. Pero why unity sa doktrina? Usa lang ang unity nila. Pagsupak-supak sa simbahang Katoliko. Wala na ilaing. Amen? Katoliko ko sila. Wala na itong papakan na Katoliko ko, Karolibyo na, wak makapugo mga atong ulan. E nahadlok sa iyong mga payong. Kanya karon, ano yung mga sige, last na lang kay manihapon na ito kay basi mga buang tayo. Ay, Pastor, Brad, dali Brad. Usap, Brad, masay pangalan mo Brad. May mabihigan kong tanan, ako na si Brad Hussein. Akong pila ko. Nanangon ko sa Dawis na Puyo. Ang akong tinuang Katoliko, pero mangutana ko sa pagalingon, ba nga, like, di ako nadunggan nga, di lang po nilingso na ko kay lain, po kayo nilingso po na to. Pero di ako nadunggan nga, nagwali ito na ni, pero walang ko kayo labay, na mabubugay, Aniris na nito. So, di ay, wata na sa, nga, ang Santos, kuno sa Agustin sa Panglao, dili, puno katabang. Kamo, kung sabi ito bang dito na, ang pangutana na ako'y mansir, kana din kana kapistahan sa Panglao, kana ipagkaon sa mga tao, dili na makatabang. Ha? Ito ka. Okay. Muna, ikingon nila nga,
Gusto ko lang bukaw pagkano na to. Uping ko ng sa gusto panglaw. Mo pa na yung usaga ko ako mismo ko ako na kay. Nakoy baruganan sa pagkagalingon. Kung Luis Katoliko. Amen. Diba? Ayaw mo pangilabot og lain kay kami di mi mangilabot. Mura pa ko kay ako nagpasalamat ko sa Katoliko nga ningani bisang pagkinsa relihiyon mo ngano pili ko mo maglain kayo usay nandal ko mo ri ako di ba? Amen. Gamay pa ko gibunyagan ako ikanon ng 3 months ingon to ako ginikanan sa Ato din. wala ya ako ayaw mo ilabot kay Ato rin. di kami mangilabot bisan unsa mo na nga ako sige kung libot-libot ning taglaran di lang pumupod mo kung karon kaya katapok ba tayo mga eksoon pero ayaw mo kasuko pero ako ahaw lang ni wawas na kung ibatin ako guys grabe na po magbuwali sila sa kasa pero magwali may dami mga santos na mura po niya ang ako lang ipangayo sa galing simula sa Cebu upang mamiri mura na ako Senyor Santo Niño muna yahong iparugan pero karon kayo nagtapok patay muna nga ginahan ko pero sila magwalis lang pero tagamay naman karon kayo nagtapok pata so ako lang ipanayag kung ahong dibate ko karon pero hilok wak mo sukot kung istoryahan ko nito dili lang hilabtan ang akong Ato ni. Katolik dipendero Katoliko nga relihiyon salamat karong tanan okay thank you God bless and more and more. Ato ni. Salamat kayo, Brad. Nindot ko po manghilabot sila. Ito na po yung tubagon. O niya, sakto to mo. No, daghan, diyan ko'y pastor dito sa plaza. Supak-supak sa piyesta. Sayop ng piyesta. Yaw sa rin ako pangutana. Kaya sayop ka ng piyesta, pastor. Sa tibok ni mo kinabuhi, wa ba ka mamisa? Wa jud mo tubag ni Likoy. Militsok lakaw. Walang sige ko, ayaw mo pamisa, pero kusog di mamisa. No? Walang sa Santiago 5, 17 ang pag-ampo, 16 ang pag-ampo sa tao nga balaan o matarong dakog kahimuan. So wala nga patron na to sa Panglao, si San Agustin. Wala mo yung San Agustin, ig-ampo mo kami. Kung sa'yo ito ba? Wamingon, nag-ampo minimo. O sa'yo, sana. San Vicente Ferrer, sa ito ba ninyo? Ig-ampo mo kami. San Juan, Evangelista. Watamingon, nag-ampo minimo. Nagpa-ampo tanila. Diba? Kung muduol sila sa ilang pastor, i-ampo me. Diba? Kung ang ilang pastor makaampo, yung mga santos noon, dili. Namura na. Wala nga, very biblical o practical ang atong mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Amen? Ato magpaka ng ato Ginoo. Okay. Nagkaroon ka ito nagdag mga sacramentals, mag-bless ko. Ano na mo sa inyong nahimutangan, ha? Okay? So, sa ito si ako i-bless yung mga sacramentals, kinay nagdag mga sacramentals. Guys. Ablihin lang yung tubig. Tubig lang ablihin. Ya, katong doon ay mga asin, kamo na ibutang sa inyong tubig o asin. Okay, mag-bless ko ha, mga sacramentals ninyo. Okay, manihapon na to. Okay na, ang Biblia eh. Sunod na lang to. Nang may hatag din yung Biblia. So, isa may magkakuha itong Biblia, kaya ito, ipahatag question and answer lang. Asan ito? Kakuha. So, doon na may na Bible nga po kabuo, ang corner, i-open ninyo ang tubig. Ayun ang oil. So, di na ako butangag ang holy water, ang prayer sa simbahan ay makabless na. Ablihin ang tubig. Okay, mag-bless na ha. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of soul. With may soul, new creature, soul, and virtue, evil, with the living God, with the true God, with the holy God, with the God who ordered you through the seers, the prophets, to be cast into water, to cure its unfruitfulness, without purified soul.
for the health of the livers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you're sprinkled, even counsel and wickedness, and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead, and there will be far. The mighty lasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would dine your goodness, to bless and sanctify this creature of salt, which you have given to the use of mankind. May all that use it find it as a remedy for soul and body, and let everything with it touches and sprinkles be freed from uncleanness, and the salt from evil spirit. Through Christ the Lord. Amen. The blessing of water. You creature of water, I purge your evil, in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water-free to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth, and exalt him together with his holy angels, with the power of the self-same Jesus Christ, the Lord, who shall come to judge the living and the dead, and there will be far. O God, for man's salvation, those dispense wondrous mysteries with the efficacious sign of water. Hearken to prayer, pouring forth your benediction upon this element, which you consecrate with manifold purifications. Let the Scripture serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever sprinkles the homes of the faithful, but cleanses the delivered from harm. With such songs is joy, spirit of goodness, and the love of ability, free from painful and many snares, the sprinkling of this water, everything opposed to the safety and repose of them that will remain be banished, so that they may possess the well-being this sick, in calling upon your holy name, and be protected from all peril, through Christ the Lord. May the salt and water be mixed together, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ang inyong gawing tubig, butangin yung salt. Adi, ako rin ko gano'n. Huwag mo yung salt, pamayin yung salt. Bilward takot. Lord be with you. Let us pray. Altar, invincible strength, and King of incurable empire, ever gloriously triumphant one, who restrain the force of the adversary, overcome the presence of differing enemy, and vanity put them down, hostile influences, frustrate and curse some will beseech you, Lord. Consider kindly this feature of salt and water. Make it honored and sanctifying it with the due sweetness wherever it is sprinkled in your name. May devilish infection cease, and venomous terror be driving afar. But let the presence of the Holy Spirit favor with us as we implore your mercy, so Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. The blessing of God. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's future oil, the cast out the demon from you, begot the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the Osiris power, the devil's legions, and all Satan's attacks and creations, with his spell driving afar from this future oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead, who will pay for. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service to acknowledge with please with regard tribally and to bless and hallow this future oil, which by your power has been ordained from the juice of olive oil, for the anointing of the sick, so that they may be made well. They may give thanks to you, the living true God. Grant we pray that this will use this oil, which are blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all walls of the enemy, and let it be a means of averting any kind of necessity from man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, Jesus, so that he may never again suffer the stingings and serpent, through Christ the Lord. Amen. Sunod, general blessings. Ay, kung ano na may incense, candles, Benedictine cross, Benedictine needles, rosaries, handbook, Bible. Nami hatag Bible sa pagkatubag ron, ha? Ito na yung bless na ng Bible. O handbook, scapulars, Bible. Tanang mga sacramentals na sa inyong ipangsuot at i-bless. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now in your mercy, we pray a very special and powerful blessing on all the sacramentals, that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Now in the truth of blessing you bestow, may it be a very potent, terrible weapon against the attacks of evil one and his legions. May these sacramentals mightily restrain the devil and his demons, and
all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the vegetative peace and people, and to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, when clean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ your Son be glorified forever. This we humbly ask, in the name of Jesus Christ your Son, our Lord. Amen. So tanang sacramentals ninyo, ang nakabalasan na ang prayer sa simbahan. Kung mato mo sa Roma, dili na mo tagsa-tagsa siya o butang holy water. Ang nakabalasan na is the prayer of the church. Ang tubig, holy and exercise water na. Ang oil, holy and exercise oil. Daghang mga ipangharas karon, mga eskwelahan, makatabang kay na. Kunya katong prayer sa simbahan, kung wa mo'y handbook, na ang i-post na ko sa punto per punto staff, in case of emergency, doon na i-haras, inyong family member, pwede niyo i-pray. Okay? Ako nang itudlo ninyo, kay dili lang si Father Darwin makahingi ni Jawa, kitang tanan na binunyagan. Nalipay mo? Why appeal si Pastor Willie? O nalipay sa ko si Pastor Archie, nakakita ko sa iyang kuwan, naghiling-hiling na, no? Si Pastor Archie. Nakakita ko to, naghiling-hiling na Pastor Archie, no? Wala nga, nindot kayo, ilan ang gamito ng mga sacramentals. Makatambang ni, kayo doon ay mga pastor na naayo sa sacramental sa simbahan. Di parang nga pastor naayo sa sacramental sa simbahan. Ato bakpakan ang Ginoo. Panggiitang magkukulam, panggiitang mambabaran, ikira sa mga pastor, o diadto sa tong office, completely healed because of the sacramentals. Makabuang ang tinago makamatuuran sa atong simbahan. 1 Timoteo 3:16. O sa isulti ni San Pablo, dili malimot unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Grabe no? O na nga pabilin mo sa simbang Katoliko na naa dinhi ang tinago ng mga kamatuoran sa simbahan. Ya sobrang pugtago hasta tawa mahibaw. O karon kamong nanambong karon na nahibaw na mo sa tinago nga kamatuoran o kinaadman sa atong Ginoong Hesukristo. Nalipay mo wala. Atong pagpapan ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. O nya ato ning tapuson sa usa ka buhok nga pag-ampo. Kay mga on na ta. No? Delikado dito mga on. No. Kaya pitok-pitok na niya itong mata. O nya mag-meeting sa ni karon kay ang atong mga national officers sa Catholic Faith Defenders National mabisita na to karong November. So atong misa atong presidente karon Brother Kenneth Abuyabor at Brother Kaloy kay mag-meeting ta para sa pag-visit sa itong mga national officers dinhi sa Diocese of Tagbilaran. So ito ning murang nag-atang na to sa kalsada, no? So sunod siguro ato na ta dito para dito ka-disturbo sa kalsada, no? Dito ta dito kay balik ta dito kay masunta dito. Jadi kay mahigog tas ng lamay, no? Basig first tas ng lamay ba? Okay? So ato ding tapuson sa kapagampo. Oh, di pa na yung Bible eh. Elsa. Okay, tagutob guys. Makatubag ha, may makadawat aning Biblia. Bless na ni Daan. Di baligya ha. Pasalamat ta ni Architect Socrates Pukanan nga nag-sponsor na itong Biblia sa mga Bible seminars na to. Kinsa may nagtungkol sa Sibang Katoliko? Ang unang doon. O, diba? No? Karang sunod. So, okay. Dapat simplihin ako. Gaan naman ako. Ayan na simple. Tinuod ba? Kung sa mga tekstuha gigamit ni Pastor Willie Garina nga wa itugyan sa lain ang pagkapari ni Kristo. Wala po. Wala labot ang mga walang angan lang sa angan lang dila teksto, angan sa libro. Ha? Sa? Dili. Dito. Dala, Hebrew, Hanoy. Naminaw dyan. Karon, unsa man tong evangelist na akong gikutlo nga ningon si Kristo adto ka mo pari. Unsa man to? Kisa man tong evangelist? Dili, wrong. See? Dili sad. Dili Paul. San Lucas. Nagkaroon unsa may right term nga atong
akong gihatag sa mga sagradong larawan. Unsa may terminolohiya nga atong gigamit ana? Veneration. Ano ka? Dala. Dala. Sunod, pangutana. Kinsa man tong niatubang ni Pastor Darwin nga kanhi Protestante? Marcelo. Ha? Silo. Nakaroon. Sunod pangutana sa mga tana na to. Nakaroon. Unsa mang misteryo haron? Ha? Unsa man ang adlaw? O kalipay. Dala. Unsa may unang misteryos kalipay? Sure naman. Sure. Ang unang mo doon rin may magkadawa. Ikaduha. Ha? Visitation naman. Mana ka? Oh, kauban naman mo. Dala, visitation. Duha na lang na Biblia ang nabilin, no? Sunod pa mo na, kinsa may maumani ang lamisa sa altar sa basilika, kinsa may gilubong dito. Ang una madul. Oh. So, bukog ni San naminaw siguro. Nindot kayo mag-quiz ko ta. O niya, ang premium ninyo. Usa na lang yun, no? Nagaron. Kinsa kanus aman ang tukod ang simbang Katoliko. Ha? Doon. Okay. So naminaw niyo muna, nawa dyan magkawang atong pasinguan karon. Atong papakan na atong Ginoo. Hanggang sa muli. So, karon closing prayer ta, sana samahan, sana kung sa Espiritu Santo, amen. Aba lang itong amahan, ikan kay salamat, lingon ka, duha kong tulo, magkatigom sa akong ngalan, ana ako uban kaninyo. So klaro kay Ginoo nga kami nagka-iusa karon o salamat usab kami sa mga pinangga kaayo nga mga pastor nga ibisita o nakidayalogo kanamo nga pinangga namo kay sila o panalipti ng pamilya Ginoo. Na pinaagi nining dialogo namo kada matag karon og unya o lugdan gayod ang imong kamatuoran nga gibilin sa imong tinuod nga simbahan o kaming mga Catholic Faith Defender Ginoo. Puna kami sa imong kaluoy nga way sukod. Aron sa inyo ni Ana, ang papadayag na mo sa gugma, puno sa kaluoy, puno sa kaaghok, o puno sa pagdangop o kaaghok nga tinuod nga hiyas gikan sa imuha. Nga pinaagi ni Ginoo, salamat kami sa mga grasya imong gihatag kanamo kay libo-libo na karon ang ibalik sa imong simbahan. O matod pa nimo doon na ako'y mga karnero nga gawas nining turil, buot ako makuhaon ko sila aron mahiusa sila sa katuril o buso sa kamagbalantay. Na pinaagi sa mga Catholic Faith Defender Ginoo na himo ang imong damgo na tinuod, na nahimo silang instrumento niining bagong panahon karon, niining bagong henerasyon karon. Nga among giwali dili lang sulod sa simbahan ang gawas may dili sa merkado o nakita manimo ang imong pinangga nga katawhan nga imong giulaan sa bililyo nimong dugo kami nagkatapo karon aron sa papadayag kini sa kauhaw namo, dili sa pan, dili sa pagkaon, kundi sa kamatuoran. O kini mo imong tawag kanamo para namong tanan. Amen. Matud mo ang akong karnero na mati kanako. So kining niya din ni karon imong mga karnero kay sila na mati man karong gabi una. Amahay namo anak ka sa mga langit, pagkaigo namo ang imong ngalan, mabuti namo ang imong gingharian. Matuman imong pagboto ni sa yuta mayon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa mahayin sa nabog sa Espiritu Santo. Himaya sa mahayin sa nabog sa Espiritu Santo.
Dungan kita sa paghimaya sa Diyos. Himaya sa pangalan sa anak si Espiritu Santo. Sa siyugan ko sa gyapon sa mga katuigan mo ay katapusan namin. Ang Ginoo na kanino. Manausap ka nimo. Ang Diyos sumagaw sa tanan ng langit kanino, mamahan ang anak ko ng Espiritu Santo. Dalayo ng Diyos. Oh,